na po siya guys. Yes, 8 simbang gabi. Nakahuman ako sa pang 8 guys. Actually, gikan ako sa church. O niyan hinapugog langihan guys. Nagpalit si auntie og kuan isda anang tilugon para tulahon. Yes. Isa guys sa magandam sa panghatag sa kuan. Parking boy. Uy. Ilan man to? Ilan wala rabak ko ito. Inahulog. Sa parking boy. Wala man. Tagta na lang ning 10 kay Pasko man. Actually 5 rin akong ginahatag guys. So from church market karon guys. Paulit na ko guys. Okay. Welcome kuya. Okay. Uli na ta guys. So mauto. Naka 8 mornings na ta. Yeah. So karon pa ulit na ta sa atong balay. Yan mula ko pag ani ko later guys. Kaya mo ato na pud ko kuan Robinson's Place Butuan nga mabalit na pugog akong mga tambal for this week. And then after that pick up na dahil ko akong mga kakanin akong gi-order guys for the kids, and then ice cream pupod ng pick upon. So naghantay lakaw karon, busy ang inyong iyan, busy si auntie today. Yeah, siguro mo lakaw ko ito ko vlog mga 2 PM. Sus traffic na rabaron. Or yes, mga 2 PM. Kaya mag-pick up man ko o kuan. Pick up og ice cream. Sa'yo pa gani guys, busy na kayong mga dalan niya. 23 na bayaran guys. Uy, pas gabi. Pasko na. Pasko na. Tayo ay magsaya. Pasko na. Pasko na. Yes. Pero before that, Christmas party sa mga kids. Unya mga mag-start ta sa Christmas party mga 5 o'clock guys. Atong mga kabataan atong pahalipayan. Wow. Para atong gasolina 55. Yeah. 55,555. Karon pagpunta ko sa balay guys, maybe later after breakfast mag-start na mi og decoration sa balay sa among Christmas party. Yeah. Christmas party sa among mga
mga kids. Kanang Christmas party na mo guys for the kids. Mga silingan na namo siya. Mga silingan na mo mga bata from 1 year old to 12 years old. Yeah. So ready na ang akong mga kuan. Ready na ang atong mga regalo. And then ako'y runner friend, na iya kong tagaan og mga t-shirts. Yes, kay naman sila okay-okayan guys. So, iya akong tagaan. Ibutaan yun niya. Ako pa pong pick up on later. Pick up on ako mga kuan. Pagka-pick up na ako sa ice cream, hapit ko sa ila or way around ba or pick up on sa nako ang mga t-shirts and then pick up on ang ice cream. It depends. Yes. Mga 20 na ka t-shirts yung hatag. So mga lalaki na yun at panagaan. Last year po, mga lalaki naman po akong ipantaga mga t-shirts. Actually, mga t-shirts ko to guys sa akong running. Nabibita kagamay. So, paigo kaya nila. Until na, makita man ako sila nga ilang pansuoton. Mga finisher shirts, ito na ako guys sa akong running. Yes. And they are not cheap, yun. Ang uban ato, pamalito na ako. Tag 550. 450. Yun lang, malipay ang mga kids. Diba, mabukay with t-shirts good guys nga pang running nga di. Ang ganda ko pansuoton. So, inaanak magid ko guys. Bisag mga sinina na ako nga mga panglakaw. If dili na ako siya ginasuoton, dili gyud na ako siya itambak sa balay guys. Kay pang dugag-dugag na gani siya sa space sa akong kabinet. Karon akong kabinet, Diyos ko po. Iya pa gid ako mga sinina. Iya ako ginang ipanghatag. Either akong ipanghatag or akong ipa-pre-lab. Pero grabe na po barato. Ako ngay mga sinisot guys. Akong ipang pre-lab. Ako mga sinisot daghang kaayo. Wala may man suot kay mga ulaw man sila. O, ipanghatag. Oh my God, nanapod si Bibi. Sige, simba sa simbang gabi. Ako ang itang ko kasuway ka kasunod sa umidi may kaisara. Kumusta naman ka? Okay na po, nakatulog na po ako ng mahimbing. Oo, At niya. hindi na po maglaag-laag. Oh, very Last good. na ito kahapon kay kapoy kayo ti. Mugani, magkakahibalo ka. Paagi asa si kuya. Gihilingan ko ni Brad Boy po. Gihilingan ko ni Brad Boy na mag-behave. Di na maglaag-laag, matulog ng mahimbing. Yung anong niligawas man karon? Nagkape naman, tulog naman. Kagkit sa nakape. Akin po. Aki po tutas ana Nigawas ka. Milk, bugnaw na Oo. o. Natulog ba kasi sa papatuntun? Okay lang, dito lang naman ako sa paligid. Mauli na gali ko. Eh, Naghuwat ko kang Kuya Joby, nangayog kapayas. ay, sige, lakaw-lakaw kay Pasko na pa ugma. Ang ganda niya po. Pero burnout po sa amin. Hantod karon? Opo. Kagabi pa na no. Opo. Oh, Pero sa amo wala. nagbuntagan po ng ako Cellmo 91 kay power bank full, emergency light full, then ang chargeable na si tungad galing Japan. Imong mama? Full. Sa balay. Oh. Ay, nasig lakaw-lakaw ang di man problema imong mama. Ate, ang ganda po ng pantalon nyo. Gisapaw. Style. Dili style. Wow, ang ganda. Para kayong artista ate. Kung paigo pa lang nini mo, ako nang ihatag sa imo. Para kayong artista ate. Artista Jackie. Oh, sige na. Jackie Dibilin. Uli na dito ka. Bye-bye po. Mm. I love you po. Oh, ayaw sig lakaw-lakaw. Opo.
Sus, wa pa na ako na-off guys. Sige, maura to guys. Babay mo mo chup-chup. Kato ko naka-istorya ganina guys. Kuan to siya. Na-share problem sa iyang pag-iisip. Muto nga, kinahanglan lang yun siya guys. Imong kuanon. Am-aman. Dili siya ni mo awayon. Am-aman na gud o. Kanto karon akong giingnan nga muuli na siya. Kay kung imo na siyang supakon sa iyang mga gusto, magkasamok. Sige to siya lakaw-lakaw guys. Musaka man ganito siya og mga kuan, mga atop sa mga palengke. Dili mahadlok makurintihan. Wala akong lang giama-aman. Di ba Tagalog? Actually dili siya Tagalog, Bisaya siya. So nakalimot ko guys na nag-record man di ko. Sumara to, babay mo, chup-chup.